maayong hapon na namidiri karon sa Datalanaw ug mao ning mga bata no nga among nahatagan. Grabe ilang kalipay. Ug mao ning tsinilas nga among ihatag sa ilaha na ay mga pambabae, panglalaki. Ug mao ni sila. Sobra 40 ni sila tanan mga bata. O mao ni. Okay, praise the Lord. So salamat di ay sa ako ang kauban na si Pastor Jetro, siya ang naghatag ani o kauban ako si Pastor Dandan Hinilya ug mao ni gipang hatag na namo no. So si Pastor Lydia mao ni nagpili kung kinsay bagay sa tiil sa kabata. So salamat ug mao ni si Pastor Jetro. Praise the Lord. So mao na, grabe lang kalipay. O excited kayo sila no na naghulat bisan og napami sa dalan nanay sila nagapundo sa simbahan aron sa paghulat sa maong tsinelas nga ikahatag sa ilaha.